So, so muhatag ta karon og another negative stand gikan sa Dali Catholic Apostolic Apologies International in person of Brother RG Sino sa iyang 15 minutos nga negative stand. Bro RG Sino, kung andam na ka, mudagan ang imong oras. Go ahead. Sa dili pa ko magsugod, ang mga Katoliko nga mga pari basta mo pahawa og yawa, muhawa ganina ang yawa pagbalikan na reinforcement. No, basta mapahawa na. Yun ana ang mga Katoliko mo ni bantayan sa mga Katoliko. Karon katong last kami ni Pastor Villaber, karon na ni back up do kabuok. Di ba? Pagkita na to nga lahi gyud ba? Ganina, actually kining debatiha man gud kung tan-aw nato ang topic, kuan di siya battle of opinions. Nganong opinion man, puro lang claim, puro lang claim, puro claim, puro claim. Walay gitawag og basis. Even sa ilang interpretation na nakasulat sa balaang kasulatan, wala sila'y basis nga sila na. Hapit na lang mahuman ang debate. Hagba na lang ang usa. Ang usa nagpait pagtindog. Sus, Ginoo ko in taon, mga higalag, mga igsuon, kamo nga mga 70 Adventist nga ni Adinhi. Kung magpadala pod mo og tawag ang mga debater, dapat kanang kuan ba, kanang palikon. Dili kay pagpuli-puli pasti ng Ginoo ko in taon, oy. Ikaduha nga punto, daghang ako mga argumentong gipanghatag. Actually opat ka pangutana, tulo na hapla ang usa naglisod pagpait pagtindog. Nga naman nagruling na ang moderator. Musupak pag yun sa moderator. Mo na kinaiya sa matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Kamu daw. Ato doon ang hunahon og sakto. Ang nakasulat sa balaang kasulatan ang namahulay sa adlong ipapahulay mga Hudyo. Kay ilan ang gitawag og batasan. Maupit akong basahon nato ang 4:16 sa original nga Griego ethos nga moabot sa punto nga ethnic. Buti pasabot, gikan anang gitawag og lugara. Tama man na ang moralo para sa tanang tao, pero muangkon ka nga kami tinuod kay nagtuman mi. Nagtuman mo sa adlang ipapahulay. Kumusta man ang ubang mga sabatarian? Di ba? Church of God katong 70 sanctified. Pagkahuman na apong tawagan ng Worldwide Church of God. Kadagan pa nga gitawag o mga pundok nagtuman. Sus, local conference pa, wapay labot na. Tinuod po mo tanan. Pila di ay ka-iglesia ang gitukod ni Kristo. Kanang dili mo kaunog karni sa baboy ang atong mga higala nga mga Muslim. Di man sa sila mo kaong tinuod po sila. Ana ba ang atong pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan? Ayaw na po. Kita sa tinuodang dili nibalibad lang yung kang Bruce Talwart Primero kay nagtanaw ko sa topic kung sa kuan pa ba general kay ba broad kaayo ang tawag anang term nga naman kay pwede man silang mo claim. Actually ako ang girespeto ang ilang claim, inyo man ang claim sa debate. Dili lang claim kung dili kinahanglan evidence. Kay na ay panutihon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod, duha na ka managlahing butang. Pwede kang muangkon apan pamatud-in ang imong giangkon nga kamuna. Nakapasalag ta ng tao, maapil din sa dili. Uy, dili ingon ana, giklaro sa balaang kasulatan eh. Giklaro sa balaang kasulatan na. Specified kayo. Mabata akong gibasa kayo nga wala dawata nga challenge. Tulo ka challenge ang akong gihatag sila. Nga wala nila gitawag og dawata. Pagkahapla sa usa, yun, nagkagubot sila. Sus, Ginoo ko, mga higalag, mga igsuon, tama man itong gingon kanina ni Mr. Ranis, nga kaning ato ang dinhiwa, man ta nag-away sa korason. Away lang ta sa gitawag og korason. Nganong binigar man ko? Nga naman wa ko binigar sa ilang opinion? Kay ato na respetuon ang ilang opinion. Ang ako ang ginigahan kanang ilang pag-affirm. Lahi man ang opinion og affirmation. Nag-affirm sila eh.
Muna ako ang gipangita niya, ang burden of proof wala sa amua, naa sa inyo kay kamoy affirmative. Muna ninigar ko, ako ang gipangkutlo tong inyong mga sita San Lucas 4:16 sa Hudiyo na, ingon pas ganina si Mr. Anis, dili na sa Hudiyo, dili po na sa Seventh Day Adventist. Nabasa sa Biblia mga Hudyo. Kinsay baka ako na to karon. Di ba? San Marcos Kapitulo 2 versikulo 27-28. Ang inuuna so muna mamahigalan ko yung suot ay mantaya na naman kinangyawa manunan ingon sa yawa na hindi ingon sa yawa na anong sa Diyos ng mauni hindi naklaro na tayo ang disubukan niya sa malaan kasalanan kinagipagtutong ng mga setas refer to sa mga Hudiyo walay lakot ang Seventh-day Adventist Church. Naman ang Seventh-day Adventist Church, di ba pinagkasunan sa Biblia, ilo lang sila. Di ba? Ang Seventh-day Adventist Church, ikaw as men of the safety like this. Pinamoni mo lumas nila. Ano yung kano? Tukol. Di ba? Ay, makakuloy ang tayo. Ano masulat sa Biblia, mga nilipag ang ulo.